bata, ano ilaw sa ka ha? Napakalakaw. Sige. Bantayan na din niya ha? Okay, okay, bahala sa imo. Kampo. Papaabot lang nga balik na ako. Oh, sige. Kay natay lakaw nun niya. Ha? Oh. Yan ka. Atuong sa tuna ako kuha na akong master dito kay basin ara kami operasyon karon. Sa ko. Master. Mayorin, kay nasuroy ka. Kay doon na tayo operasyon. Unsa man na? Ako ipataraw ni mo karon. Sige. Kini siya, muna siya. Dako ni siya sa atong gobyerno. Mo ni ato trabaho karon. Ato ni siya si Kupon. Mo na tawa na. Lo. Dawa na muna akong nabagtan dito kanina. Napa to dito? Imo na bantay ko ka sa pengon. Wa, kay wa ko mulingi. O tara, mo na trabaho na to karon. Andaman ang imo kuha diya. Asa man nakapisto? Mani dito. Ato panidan nila kampo. Sige, Tara. Oh. Go, go, go. May kalimutan manday ko. Gusto balik ko day. Ano sa mga mata mo? Sige rin kumatay nga rin sa imong kampo. Kasi wala problema na kay nako ka magsildo na ako. Wait tao ka ni Wa man. si magsildo ko ha kaya ko kalimutan. Sige. Follow me. Tora oh. Mo na ako nakita ang ganina. Mo na siya. Wow, nakabakat ganina nga. Ara sa picture cellphone, mo na. Mga armado mo din na. Ay bodyguard. Ikaw may bahala mo. O tilo ara niya. Sige, sige. Sige. Ako'y bahala. Buang oy. Murag gikayagi ko ba? Amangin sa ko rin. Kami ko. Wali yo, nako ke. Isa mo. Ay, kung sa batas. Sa ato. Mungkin ko. Salah ko siya. Good. Buta ka mo. Ka. Sir, mo kita ang kasama. Sir, wait, ay, sir. Ay, tupian sa akin. Go, sir. Sir, sabi tayo lang sana no, sir. Ay, tupian sa. Luhog, bukod. Sana ko yun, sir. Luhog. Ano ko siya? Luhog. Saan ka sa akin, bukod. Ay, sana no, sir. Asa di mo lumboy tabako. Sir, man ako pagkuha, sir. Imamugit. Sige, kuha. Sige, kuha. Abli. Sana no, sir. Ay, tupian sa. Abli, niya. Sir, ako, inugus ko. Abli, abli. Abli. Una kay siya. Tinakuha na namo ang among importante nga kuhaan.